Kon, labo na kayang likod sa balayo. Grabe. May labungan na sa mong likod eh. Mahakbas ta, mahakbas. Eh, daghagig lamok. Daghagig lamok ang kan. Daghagig lamok pa sa labong. Mga gabi nga way unod. Ano yung pangpuhon? Sweetest time!
Ay. Ibang na. Animal. Animal. Dala na po rin pang sugnod.
Oh. Ha? Ha? Mat. Ito ba na yun? Oh. Ah. Bulan na. Ha? Bulan na. Bulan? Ah. Ayun yung na, huwag mo na. Hua! Hua! Ah, para mahayag. Iyog na sinan, lamok. Ay, Lamok. Lamok ko sa kan. Mat! Hoy! Kapag pangalan ito mga kayo, hakuta ko. Mat, kahal ba? Hakuta ba ito? hu! Bumutan ito. Takot sama. Agbuka-abot ako. Ano ba, barawan?
kain mo daw ba?